Aww. Uy, taasan nga bata. Uy. Uy, uli na. Hi, te! May jikay ko man diskarte. Ayo, ayo. Ay, mong mama dira, day. Sintirusa mo, oh. Ay, wala na ba doon ni si mama, te? Napa sa trabaho. Ano man, day, te? Maniyong tok sa iyong utang, day ba? Kagugin na kito walay bidbite sa mama. Wala dyan nagbilin si mama magkwarta, te, bisag piso. Aww. Sus, pas lang yun yung mama, day. Kapila na ko diri si balik-balik. Nung kalima na, day. Aww. Ano, may kay baka, bay? Day, baka da sa inyo, ha, day? Ay, uti, na ay baka dani sa amo ate. Nga naman, te? Luto, magpupay. Uy, di ka nang baka, day. Kanina yung giluto diya, day, nga pangbayad sa inyong utang sa mama, day. Ay, sudan na ba ito na po yung magkubay? Wala na day bayad si mama? Sus, kasayan. Ay, sige, te. Kanjit lang, te, ha? Ipingan ako, di ba? Ito na ko, te. Kanjit lang, te, ha? Balik na ko, te. Sus, hindi ka oy, yung baka, ano, hindi na din patuloy ko yung kaong baka. Nabi pila ba? Ano tayo? Naray mong pagkaon, te, oh. Ay, kalami ani, day. Salamat, day, ha. Pila po ni, day. Pagipura sa padiha, kaya makaon sa pagbaka ni, day. Pingutaan ni, day, eh. Tanggal ng utang si mama, day. Oh my God! Wow! Lamit, ay, day. Sana all. Niya, day, eh. Uy, day, sweet lagi na yung iring, day. Gusto lagi na mahalok ng iring sa kuha, day. Ano naman, ah? Ha? Ingat ang gabo na siya, te. Kung nakita na siya pagkaon, te. Kasi yung na pagkaon, day. Ay, sus, ano, te, oy. Ginan, gusto siya magduduwal. Basta makita na niya ng kuwan, butanganan niya pagkaon. Para kung di huwira niya mo karon mo, kana, butanganan na niya pagkaon. Agoy, ganing kaluod. Ba't kayo ng mga bata? Uy, go. Uy, pagkaon sa iring yung yaro sa kuha. Uy, taasan nga bata. Uy, Aww. anak, uy, hindi na po. So, impas na tong utang ni mama, te, ha? Salamat, te. Bye! Ito na po, yung gawan ting bata ako. Bye, te! May jikay ko man diskarte, ba? Mapriso ka!